mahitungod kini sa usa ka tigulang sa unang panahon. Kini nga istorya walay Malaysia nga istorya. Kaya sa una man tunood, kining istorya gid sa una, wala may tambal nga doktor sa una. Sa una pang katigulangan, albularyo ka muna sayod magayon, nga albularyo Binisaya. sa unang panahon, binisaya magayon. Kanang gitawag nilang EBC. Bayabas, abukado, o kung saan ang na isa, tulo na, tambal na. Basta EBC kan mga tambal na sa mga Avocado, bayabas, kakao. o kamana. Muna sila mga tambala sa unang panahon. Karon ang magtiayon labing maligi kayo na siyempre mo agi naman gid ang babae sa panganak. Na sakit sa matis. Lagwit mo na sa unang panahon ng mga sakita. Karon ni high tech naman kay pag nagibation ultrasound man dayon. O na naman dayon pagkita ka. Kining do ay sa magtiayon, gikan ni sila sa ilang baol ang uma. Pero ang ngut-ngut man gid ang tiyan sa ang sa matis sa iyang asawa. Nagpatambag nga aturatan nila ni Lulu. Siya. Patambal daw ta sa Lulu, patambal ta sa imong ilalom kay basi kung sa bakay dangatan nimo dana. Basi maglala na. Di karon. Nausay pa kay maayo. Sige ato ta. May nas Lulu kay may manambal, mga binisaya. Kaya malagi doktor sa mga dito lang to kay di sa ka-afford. Atuod man. Ayo. Uy, Lo. May butang sa mga anak. Naman lagi mo. Ilo, naalagi nilo kaya akong asawa patambalan lang ginakulo kay laan nag ngut-ngut mang ilalom sa matris no. Nagabalaka mga ako na nilo na. Sus ginuko ko na say na kabasada na lo nga. Sus na akaguol ginakulo na. Sige sulod. Saka. Lagi pasaka. Nawa man lagi Malaysia sa unang panahon. Asa may mo agbation gid na. Hindi nilo ngut-ngut nilo matris na sige sulod mo sa kwarto. Pagsulod sa kwarto, at sila silang nasulod sa kwarto, nag-usap ng tigong sa bayabas. Usap na bayabas. Di karon usap man di. Nagabot ito, sige, isira ka na. Ayaw pagpabilin sa gawas. Ikaw ba na ayaw pagpabilin? Sulod. Ano makikita ka sa ano ko pagtambal, ha? Ang bana, sulod. Nagtaking-taking masunod ng likod. Sige lo, usahaw man ni ato. Sige, pagubo sa imong sayal. Nagubo ang asawa sayal. Pagubo sayal, gipahigda sa katri. Ngayon mo may tambalanan dito, tama dito mga tambal. Pagubo sa katri di. O di pagubo sa, kaya nakikita ba katri, hubo na sa sayal. Sige, ang asawa, tanawa sa imba na. Kung sa reaksyon. Naging mabana nga, ayaw ko'y kayuhan ka tambal na. Natutungo lang. Di karon, mabuhay mo panti. Di samot ang asawa, dihubo naman. Dihubo ng panti. Sa ubo kay wala Malaysia mga tao diri. Kung dili ka magkuan ayaw pagpatambal. Kayuhan. Kayuhan ka na. Di ingon na ba na? Tumanang sudas to. Ikaw, so di nakita lang. Atubangan sa asawa. Sige. Sige, tambal na. Okay. Na ang sino pa nga bayabas kay hapit na magkalata. Na sa may mayo dani. Nawa naman kay wa na may tapot lawas. Na sa may mayo dani, usa man ning tambal. Di man sa mo ipungkoy na ko sa tudlo kay may infeksyon man. Ingon na ba na ikaw na bahala lo. Nga asa na mabutang ang tambal kay sunod na kasi lalong matres. Ingon ikaw na bahala lo. Sige ako na bahala. Tungkol sa iyang kuhan nga hindi man pwede ang gamot tugsok sila lo. Na siya ka bahala. Gipa tindong na yung kinataw. Yung kinataw daw dito sa tumusig kinataw. Tungtong niya ang tambal ka bayabas. Gitungtong. Di ang ba na nagtanawa. Okay, gitungtungan. Sige, ayaw kliyo. Plaster ko na kini nga tambal. Isulod ko na kini, ha? Kayuhan man. Pagbilangkat, kaayuhan kini. Pagsulod, pagisulod yun. Ang bana di. Naalawa may Malaysia kay tambal man. Isulod yun dito. Gipungkoy sa ulo. Ang tambal nga. Bayabas man. Sus, pag yung bana. Woo! Panaklaman. Kay butong sunda ka bana. Balik. Hindi pa natambal, di ko sumugot. Hindi pa natambal, di ko sumugot. O tambal man, kayuhan rin. Nakita ganyan nga, doon isikuan nga. Di, sulod na. Pag ibot ni sinaw, bili ng tambal. Pik-pik pa. Okay? Ang bala panaklagi ba na? Di, balik sundang, di siya pagkatigbas. Sige, paminawi lang nga na, kaya di sulod ng tambal. Isa kadlaw, do kadlaw. Paminawi, pagabot tulog kadlaw. Balik kay utruhan na to. Ingon ang bana. Tigbaso na naging ka! Utruhan! Tigbaso na naging ka! Nausawa mo na. Tigbaso na naging ka! Hindi naman siya makatugot. Sulod na utruhan. Utruhan.
Unawa na tigpaso na rin gigalo. Anak ko kaninyo. Dagga na tingala nganong dili agkaparihang tibo sa babaeng lalaki. Uy. Ano man? Mangutana ko be, nganong dili man agkaparihang tibo nga kung sa eleksyon 18 apaga butar ka man. Dito gikuha ako og base sa ila di ay. Nganong natingala ka? Pila may tibo sa lalaki? 21. Pila tibo sa babae? 18. Naa de istorya na. Uy. Ang gikwenta de sa istorya na. Kuya Moy. Kini pila man ni? 5. Kana 5. sa lalaki na. Oh. Sa tail. 15. Pikas tail. 20. 20 tanan. Additional na kinataw. 21. Muna 21 ang tibo. Sakto. Na ang sa babae sa man. Pila. 5. Kini. 5. Plus tail. 15. Kasi na tail. 20. Deduction tutoy duha. 2. Mo din 18. Amo na dade. Mo na sugilanon sa kuan dibo. Ngano dili pareha ang tibo, di ay. Natingala ka ngano ang tibo sa laki 21, unya babae 18. Sa ikuan ni sa base nila. Basihan.